Gitabangan kog kurambo sa kama sa mga amiga sa akong anak nga dalaga. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imong mga viewers online. Tawagan na lang ko sa pangalang Gibo. 48 anyos ko DJ Sam ug naglakaw nag 49. Minyo og dunay duha ka mga anak, lalaki ug babayi. Dalaga na akong panganay DJ Sam. Nagtrabaho na gani sa call center ang ako ang panganay nga dalaga, samtang ako ang bunso nga anak nga usa ka lalaki. Ana-ana pud sa college. Ang akong asawa DJ Sam nagtrabaho sa usa ka dakong opisina dinhi sa among lugar. DJ Sam, buutan ang akong misis. Wa jud ko'y reklamo ana, dili pud siya babaon. Apan ang akong problema, kining akong dalaga. Kay grabe jud kaayo kahimarkada. Kaning iyahang babay baya nga higala murag pirmi mga bangag DJ Sam. Sige na lang na silag inom sa balay namo. Ug kung dili man gud pud namo tugtan, didto man pud hinuon na mag-inom sa gawas. Mao nang mas maayo na lang nga dinhi sa amo ang bay, at least safe sila ug dili na maglatagaw pa. One time, wa akong asawa kay tuwa sila nag team building DJ Sam. Nahibilin ko gang ako ang mga anak. Nag-sleep over sab ang mga BFF sa akong mga anak DJ Sam nga mga bai sa amua. Ug siguro nag-inom sila atong gabi maong dugay kaayo ng mata DJ Sam. Sayo sa buntag nilakaw na ang akong anak nga babae kay duty man sa call center ug nahibilin ang iyahang mga barkada DJ Sam nga mga babae. Bandang alas 11 sa buntag nabalaka ko kay may mga pamahaw. O wa man pud manggawa sa kwarto, mautong ako ang gituktok DJ Sam. Nadunggan ako, murag saba naman didto, og nangmata na daay sila DJ Sam. Taod-taod, nanggawa sila nga nakapanti lang og nakabra. Kabalo mo, kalitra kong gikabayan sa isa ka babae, samtang naglingkod ko sa among sofa DJ Sam. Kilips to lips jud ko niyang taman. Haskan akong kurata DJ Sam. Maayo na lang gani kay nakaligo na ko ni adto nga time. Samtang ang laing tulo pa ka mga higala sa ako ang anak, gitabangan ko nilag hubo sa akong sinina. Maayo na lang gani kay ang akong anak nga laki ni eskwela na DJ Sam. Ambot kong unsay nakaon sa upat o gipangutana man ko nila kung tinuod ba daw nga mubarog na kung mag-edad naghapit 50. Mitando sab ko kay tinuod man sab good nga mubarog pang ako . Ingon pa, patunayan daw nako nga mubarog pa jud daw si Manoy. Og mao tong gipahimuslan jud ko nilang upat DJ Sam. Nangisog man pod ang akong tabadidoy. Mga babae sila DJ Sam, batanon pa jud, maong kinsa ba naman ang dili matintal ana, di ba? Nilampos jud ang ilang kabuang DJ Sam. Og pag-abot sa akong anak, daw sa waay lang nahitabo. Pero nakonsensya kaayo ko DJ Sam. Ug dili ko gusto nga mahibaw-an sa akong pamilya kung unsay nahitabo ni adtong adlawa. Dakong kaulawan yun kaayo. Pero DJ Sam, ngilad ang akong pagtan-aw na sa mga barkada sa akong mga anak. Maunang kutob sa akong makaya unta, i-convince na ko ang akong